daghang salamat sa inyong pakikuban namo karong hapon. Wa mi kahibaw asa mi padung human sa TV Patrol Central Visayas. Pipila namo doon na ginagmay nga mga patigayon, pipila namo doon na mga plano, pipila namo nangita na og alternatibo nga mga panginabuhi apan prangkaman mi matinudaanon man mi sa TV Patrol Central Visayas. Di mi ganahan maguna-una after August 31. Kaya kamo mga kontrata hangtod man sa Agosto 31, ihatagan nami kagawasan sa ABS-CBN pagpangita bisan sa kompetensya nga mga media organizations after August 31 apan di pa mi ganahan nga mag-una-una ana. Why training sa news writing, sa news operations nga makaandam bisan kinsa namo niining maong adlaw. Pila na sad mi kasimana nga nagsige og panamilit, nagsigad gani og countdown dinhi sa TV Patrol Central Visayas apan tuuhi way makaandam niining higayuna nga hingpit na gyud mi nga mupaong ug hingpit na gyud nga mawa ang among Sibya. Apan ang amo lang ibilin na mensahe ninyong tanan, bisan sa tanan nga mga kakulian, bisan sa tanan nga mga pasangil, bisan sa tanang mga pagpanamastamas, daghang salamat sa inyong padayon nga pagsalig. Pinaagi sa pagpadayon namo matag hapon sa labing pribadong mga bahin sa inyong mga Pinoy-anan ug sa inyong mga kasing-kasing. Bisan tungod ana na lang, dawaton namo kining dili maayo nga panghitabo, among dawaton ang pagkakug sa among kaldero, among dawaton ang pagkawa nay kasiguruan sa among ugma. Apan kami masaligon gikan sa kinauyukan nga bahin sa among kasing-kasing, dili ni mao ang kinutuban, dili ni mao ang katapusan. Salig mi na mobalik ra ang ABS-CBN na mas ligon, mas andam, mas takos sa pagpatigbabaw sa kamatuoran, sa pagpanalipod, sa kinapag-an sa atong katawhan, sa paghatag og tingog sa mga dinaog-daog o sa mga linupigan. Mga kapamilya, hangtod sa katapusang gutlo, kami mupasalig ninyo ug muhangyo og mangilaba ninyo atong lauman, atong ipangaliya ug atong saligan ang kamatuoran, ang pamilya hangtod sa kahangturan.